Alas 2, 23 sa atong oras. Medyo, kuan lagi ron, gloomy. Barag kaulan nun, uguban pa. Bukas ako magawas mas inyong mga panimalay, siguraduang magdala og mga payon. Mayong pagpaminaw sa tanan natong mga babayi diha nga hiling magpagwapa, pati mga lalaki nga hiling magpagwapo. Labi na katong uban nga gibuhat ng tanan para lang gyud muhayag mga igala. Gipanglala bisag unsa na lang mga gluta. Gipang inject ang mga gluta. Ada, grabe na gyud. Kita mo gyud mga Pinoy kay kasabot mo gyud nga hilig gyud tang gusto gyud tang mo puti gyud ta ba. Kay gusto na to bara sa tag kanang K-pop o skane. Gusto na to hamis puti mo nang kita nangarap gyud ta nga bisag unsa na tong inosnos. Kung pwede ba lang papel dili hato na pud inosnos sa tong self. Para lang gyud mga igala nga maputi ta. Ha? Oy, sa tinuod lang ka ng pagpaputi, hiyang-hiyang biya gyud na ha. Nanay uban mga nanay whitening soap, nanay lotion, bisag unsa na lang. Pero hiyang-hiyang gyud na siya may igala. Nagiuban nga puti ni puti gyud. Pero kung kamo diha medyo na pila na kabulan na sige na mugla-la, bisag unsa nagipang inject taborag walay changes. Borag grabe mo ka itom sa una karon nawala ang grabe itom na lang pero itom lang gihapon. Pasaylo ako may gala kung hearts kayo ang words. Pero siguro, dawaton lang ito ka matuurang nga mo ginagihatag ni Lord. Anak ba? So pagtanaw ni mga murag, tulo na mo kabulan, gasto na mga ibarag, wamang po effect. O, di ka balo na ka? So dawaton lang ito ka matuurang nga, siguro di kita pwede, burag, dili para sa atong pampaputi. Di ba? So, dawaton lang ka matuuran, nga ano na lang yun. In kaso nga wagin mo puti, ako sa inyo ha, ay nalaay mo kalain. Pero sa ako pang giingon, i-focus na lang sa inyong kinaiya na lang. Diyan na lang mo sa kinaiya. Bala medyo lagom-lagom, bala medyo morena. Pero at least nindot o kinaiya, okay ra gihapon. Kung saan man ang puti, kayo ta, pero ang kinaiya, perting ituma. Diba? So mas may na itong medyo moreno, pero nindot ang kinaiya. Dito lang ta focus, ha? So pagtanaw itong marwa effect ang glota, focus na lang ta sa kinaiya mga igala. Tana nila mo ma-hurt. Ha? As in, ayun mo ka-hurt, ha? So again, panawagan sa mga medyo wala ni effect ang mga glutathione. Okay ra na, yeko R. Ang importante nga, dito na lang ta mo focus sa atong kinaiya. Mas importante man ang kinaiya kaysa skin.